Siyam ka adlaw sa dili pa ang Pasko, gisugdan na ang naandan o tradisyon nga Misa de Gallo. Midagsa sa lain-laing simbahan ug mga kapilya, ang mga Katoliko bitbit ang ilang pangaliya ug panaad nga makakompleto sa siyam ka mga kadlawon. Ang kapulisan sa ilang bahin mipa-deploy sa ilang puwersa aron masigurong hapsay ug malinawon ang kalihukan. Ani ang report ni Nico Sereno. Sayo pa lang nag-abot-abot na ang mga tao nga nagbaklay gikan sila mga Pinoy-anan paingon sa simbahan. Sa Basilica Minore del Santo Niño, daling napuno ang Pilgrim Center sa mga deboto. Katuyuan nila muhimo sa panaad og pag-ampo ug pagkumpleto sa siyam ka adlaw nga tradisyon. Samtang sa Cebu Metropolitan Cathedral, ginagsaan sab sa mga manimbahay. Ang sakop sa team of pastors nga si Monsignor Raul Go ang nagpreside sa misa ganihang kadlawon. Sa wali gipadayag ni Go ang kabahin sa solidarity o pagpakikambit sa uban. Bisan mga Katoliko gipahimangnuan niya nga makighiusa sa ubang tinuohan. Openness nga ang akong pagpaninguha nga magkapadul ko sa Ginoo dili ako ng kaugalingon kundi uban sa akong silingan, uban sa mga langyaw nga akong nailhan. Bukod na nindot kayo na ang panagbuli nato ato mapakita dili lang din sulod sa simbahan kundi dili ato sa atong silinganan. Kay daling napuno ang sulod sa simbahan, ang ubang mga manimbahay sa gawas na lang may pwesto. Doon na hinuoy live screen aron ma-monitor ang panghitabo sa sulod. Ang kapulisan misiguro usab nga makadeploy gilayon sa ilang puwersa. Gawa sa Police Assistance Desk, doon ay mga K9 units nga gipasuhid sa dapit. Sayong mi-inspeksyon kaganiha ang mga police officials. So far no, ang sitwasyon diri sa Cathedral Church napaka-peaceful naman. 1 hour before the start of the mass na-deploy na ang atong mga kapulisan gikan sa Station 3. Napunta yung mga personnel po gikan sa Regional EOD K9. So far, so good dahil alam naman natin na peace-loving lalo na yung mga taga Central Visayas, mga Cebuanos. So they are very much cooperative. Yung sa part lang ng PNP is we just appeal for support. Samtang gaawasab ang mitambong sa Misa de Gallo sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. May mga LCD screen nga gibutang sa gawas aron makit-an ang seremonya sa sulod sa simbahan. Gawas sa mga pulis, doon na sa mga sakop sa City Disaster ug Environmental Sanitation Team nga mibantay usab sa kalihukan. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.